mahadong adlaw rin yung talan. Welcome back sa mong channel. Ay, Dixie Vlog. Sa karong adlaw guys, adlaw lagi. Lunes ay Sabado. October 1 na. October na rin dali aras. Welcome to my apartment. Adlaw. Welcome to my birthday kuno be. Welcome to my birthday ni Mama Julie. Happy na birthday Mama Julie. Magbiniutan ka ha. Sa karon day guys, maadto mi og ICM kay manan mig bike. Kay na ay mo sponsor og bike parang liksian guys. Daghang salamat nimo te kay bawo nakagkinsa ka. Daghang salamat nimo. Mutan-aw mi janingan pa si nga kana kunong mahalon. Mauwaw magpukog baligwan port. Bitaw daghang salamat nimo te ja. At ang ira ninyo inja guys og makaka-vlog ba mi. Inja man sa makang ati be. Kusga. Salamat. Dito sa ning talian ning imong buhok kay pura kag putjukan and magsakay na tag jeep mga tag ni. Inja og makon bi mauli na kog alis siya ha. Wa may tingog. Salamat din sa gisuot guys, dapat dali. Salamat sa isang gisuot sa nina ay hinatag ni Ate Norlina. Ara ka cute. Thank you to Sister Paul. Thank you to mong sister be, Norlidia be. Nag-isang kuhan guys. Leggings. Ara ka cute og tunot. Oops, talikod. Charan. Murag itik. Grabe pas mama itik eh. Be, murag kag itik be. No, murag kag itik. Itik lang At guwapo. ang dali agamay dali be kay kuan. Kanang nay mugagkag ni be. Mama, kingot. Anong ganaw? Kaingutan. Biha, ugma be mahuli na sa mama sa Alicia ha. Heidi! Di mo eskwela naman pagkagbalik rong Lunes pohon. Kaya sa birthday ng Mama Julie, mag-Jollibee ko naman. Excited ka? Magbinuutan, di magpa... Sige naman kung Jollibee, ma. Aw, maadyo kay sige. Puna na to inig birthday na ha. Di, panuong kang, may mong ganahan. Ano siya, gaw-taw kay ma. Gubot. Kato. O, kato. Katawas ko yung day-day, di. Gusto naman kato. Kato, lami lang makag-inistoryahan, bi. Pero, bi, yun ikaw talaga. Kato. Katos iro. Ako rekaut. Yan na rekaut. Di, duko. Cute like kasi mong gisuot, bi. Cute lang kasi gusto mong liksian. Dito. Hey, Sister Nolidia. So, ano rin sila, Cebu. Amping mo. Amping mo yung biyahit eh. Dagang salamat ka sa imong kaamaadyo. Thank you kang mami, binang nagsapar ba kagahapon, di paglarga. Huwag kang maglablab. Saan mo ko, ma? Gertasan man kuma. Sa 45, magkagahapon di. Hindi, dito to saan lagi ko, ma. Okay, pas alright. Ano to? Ano mga magbag? Laki-laki kabi. Uy, marag kag-anak kag artista be. Artista sa kahanginan. Adyo ka. Kauta kayo magubot. Ano may magikauta ni dapat. Kaning to, ma. Mara to guys, at ang yun dyan, hindi makakaplag ba may dagtog ba eh. Nanaw may. Ubanan ni Kuya CJ kay mo may hibaw silig-un. Okay, bawa ko sa ligon, mauban si Kuya CJ ni mo be. Kaya rin kunong basing kunong humili na tag gabok. May ba managas mga pisaw nga sa angay. Diyan hapang magkita pa rin dyan, Mark. Kaya hapang tagaan kay Looy taon itong estudyante Kanira bang estudyante kay di lang layong kutas. Pas mo. Pas mo. Tipid-tipid kayo para di. Pas mo gani ko high school sa mo college. Bibir. Looy taon po ito dyan, Mark. Laki ra ba? Bibir. Salamat ay sa simong support sa imong mga kapamilya. Sama grasyahan sa di mo. Hartag puta grasya. Kung ay kayo mo na igo naman sa harang sa ilos mo. Marot na lang din. Ang lisod din na itay pinaeskwela. Diyan pila ka bukod di. Up, bihadlar. Ka-cute si Bibi, oh. Up. Wah, ang gupahan ka do. Diyan maro to guys. At ang rin ninyo dyan kay mga turmi.
Maginitap tadaan kay palit ato yung tudo arong last ra buhol bike kay makada. Ano na makadaan na? Bike? Ha? Wala. Pag di mo mag kita na dyan, Domingo man o mapanhiyan naman. Naso? Pwede po. Palagi daghang cook. Yan nami guys sa Bohol Bikes and Shop. Model na mo to ha, CJ. Ibikagan ka gamang bata dia. Be, naman na be? Ibikagan sinabak. Nanarap yun. Mawara na be, huwag makakita na tas bike. Ikaw, mamili ka, mamili. Parang di ko nabulong nga kaya taas naman siya. Daghan ra ba be, be? 3.5 daw 80. May basket ra ba be? Nami ng pink na. Uy, wala ni? 298. 29. GT, ligo na GT. Ato na. Ato na GT. Sumunod may basket. Ito nga basket. Kari. Kamay mo be? Likon mo nuri ko marari. Pwede po butangan na, Igay? Long? Pwede. Palitan. Namba ila. Nga ni bate, pwede ba tag basket? Kanina klase. Oh, pwede. Butangan ng basket. Kamay mo be? Ato na lagi ka na. Kami, murkari dyan ka na. Netflix, pero likon. Ha? Pari na sila no? Hindi lagi. Mas nindot to. Kamay likuranan. Mana? Ito naman na display. Display na. Kamay mo be? Kaya ko no be, kay ligon, ingan ko yung CG. Diya, butangan dag basket. Okay ka? Ha? Oo. Oo, kuro. Butangan man nag basket. Isa may color basket imong ganahan. Black? Subscriber ko na mo. Hi, te! Salamat, te! Balik rame! Shout out! Lia Lucia. Balik rame, te! Salamat! Damis unit up guys, kaya mong palitas liksi ag sanina. Uso nag Christmas tree, kay Pasko na. Nagsanggalat di oh. Klase-klaseng paru-paro di. Daay gamay bilahan. Masapos hingo. Tulok. Be, tulok. Bidi ka dani be? Gapod be? Paru-paru di. Ang bagong inanak kong guro ni. Awa lagi. Kana. Ikaw tikir ko ka magpili. 149. Ito ka na siya papilian. Live na ni. Kana bi kay nagreklamo na yung tao nagbunga. Huot na ko rin ang sanina. Kira? Okay ra ba na? Nga na, di, ano mo ni hawak ni gano'n? Di man na ito pwede po tulong. Okay ra. Ano? Nang lain pag porma. What's your favorite color, be? What's your favorite color? Kana bi kay dako na dyan na bi. Di na dyan na luwag. Di na dyan na luwag. Di na dyan na piot. Kanang, namin mo ba ng luwag kayo nasbay man? Narong diigang. Kasi kay mura niyo sa ok. Kana bi kay cocomelon.
Pagka malamang walang lubo. Yan na guys, nakapalit na Miss Bike ni Lixie. Bye, be. Be. Hindi magkakarap kami. Bye. Dan nami guys. Mo drive na gamang ang bibi. May balansin. Na may balansin. Salamat ka ni mo te darag bike dia. Unsa kang ate be? Kus gadali. Salamat ate. Ina, Mas mood kay nakatug sa tricycle. nakatug managikan. Dagi angkasan jadi na ditso. Balibi. Hindi nga na. Bali, di na mandar. Na, sige. Sikat. Sikad, na. Na. Tanaw dong layo Sikat. kamao. Tanas, Oy, sus marisip. tanas unahan. Patag. Ato siminto. Layo tanaw kamao. Kau. Malalay sa lom. Di masapi ha. Sexy bitaw. Lami ka jug bike oy. Lami ag bike oy. Mi ag bike baby oy. Hoy, mukmuk! Kau mukmok. Malalay sa lom kay. Lakaw. Raka cute trabajos jang sanina. Okay, tanaw tabi kumao ba? Salamat ka jo atin Ate Sylvia sa imuhang pabike ni Bibilixi. Atubang na tos unahan bi, di mo utub li na ng ubos. Bike jidit si oy balag way di ka paniud to. Basta kay makakabajos bike. Balik na kay nanay taligsik. Inahan pod. Sabi kay kawan na be. Uy. Ara ka cute ka jo. Ganahan ko sa imong porma ron be. Lexi. Be, ara ka cute terus imong porma be. Dah, kunut. Pakita po isang kunut. Tro. Kunut be, kunut. O terus akag thank you ni ate ha. Thank you ate. Thank you, ate. I love you. Thank you ate Sylvia sa imong bike. Tiwas ra unja be og wa nay uwan be kay naligsik. Sidang ijang balik. Napay basket. Yatag ni Kuya Jay ng isang burger be. Hello guys! Di ana jud Miss Bay. Di ana bike na palit na namo. Daghang salamat kadto nimo ati sa imuhang kanang gipalit nga bike parang liksian. Unsa ka otro ate be? Salamat. Salamat ate, ang pingga kanunay. Tagasa din eh. Salamat. Taga-asa day kung si ate. Da guys, yung palit padlig sa nina ni Lexi kay ni sige reklamo kay piot na kuno jang sa nina. Yung palit ko ana kanang terno, pajama kay arong di uji paakag lamok. Yung manggi pa adjust sa dako kay buyag magud si dadari na nanambok. Na man jang gipili. Hello Kitty. Diya po na po be, og nanapay kwartas mama, palit ako tagdugang. Diya da pa poy. Pajama gihapon. Pajama. Ano sa makang mama? Salamat. Diya, nice ukuan. Igor jubi kaabot ning kuan-kuan ng ligsik. Inja, battery para sa katong nay battery sa ijahang table sa lami, table lagi, table lamisa kuno. Battery sa ijahang orasan sa ijahang lamisa, katong ijahang study table kay na awake na magbattery. Nandiya ka to pang naiduaan nga gihatag ni Ate Norlina, patanganan po tug battery para tingog tong ABCD man to bino. Nandiya siyempre yung palit mi og chinilas. Isuot na ni mo bi. Slipper ni Bibi. May kuan. Nalon is the night may kay nagtuo man ko adunay sa daghang ATM.
Diyan kayo nagkerente maglandbang. Wa, Bino. Kaon ra may burger. Ha, mas Kuya Jay Jay, Bina may burger ni Kuya Jay Jay na. Yung palit pag kimpit kay mag-alwaras ng buhok na basig mo ng isas na ka. Uwas ahong bugas. Nakadag. Bugas. Dada, nagbike ni Lexi, guys. Sakdibi, kabadyo ibi. Nara ka na is napay basket. Isa dada imong kuan diha, bi. Imong mga mujika. Karida. Sud. Charan. Sud. Inja. Gisud kay hadlok magkawaton. Hadlok kagawaton, be? Isus, mo ginoo ka dyan. Grabe ka excited na ba ka dyan? Thank you po kang Mama Julie. Thank you, Majole. Atras, be, atras. Ug ni Kuya CJ. Kay giubanan dyan kang Kuya CJ. Si Kuya CJ mo nagpili. Kay anad mas Kuya CJ mo milig mga bike. Kay mo masudas mga pisa-pisa. Ug ligon ba? Di unman. Mo na dyan napili. Nice po siya purma guys na. Ara dyan kaligon. Di pareha na itong uban nga lami ka purma pero kuan. Weak. Bino. Practice og sikad-sikad. Nalipay ko, ate. Salamat. Jesus, nalipay ko na siya ate. Sylvia, salamat. Salamat ate, kaya mo nakagkinsa ka. Di sa nagbaka-bike-bike sa gawas, mo ito ganun hagi suway. Kaya nanaligsik naman pod. Ako. GT bikes. No. O dyan be, o kay bawa na dyan kag bike bit, pwede na natangtangan ng nagkakaligid sa likod bi. Bino. Galing gagmay? Kay bawa na dyan ka ba? Kaya sa kay pag idyang bibi na. Pag imong i-ring to, sangit na.